Ipaubos sa kinalit nga inspeksyon ang mga PUJ o mga bus pasaherohan nga mulabay sa dakbayan sa Talisay aron masuta kung misunod pa sila sa health protocol. Ang report ni February Dumabok. Nabantayan ni Joy Tumulak, hepe sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kung City Toda, nga kumpiyansa na kayo mga pasahero sa mga pampublikong sakinan, ilabi na sa mga bus, ugwa na gani mutuman sa health protocol. Gani, usaw-usab kini sa nabantayan sa kapulisan. Gihigpitan na sa City Toda ang mga tricycle ug e-bike, gani dul-ana sa 20 ang ilang mga na-impound kay wa mutuman sa IATF guidelines. Mga pasahero nga di na mosulob og mga face shield, doon ay uban nga magsulob tuod og face mask, pero ablihan ra gihapon ang dapit sa may ilong. So manang nanawagan mi sa LTFRB and then willing mi nga mutabang. Well, maybe the people became complacent, no? Nag-relax sila. We know statistics will tell us that there is still COVID. The ways to prevent it from spreading is to observe minimum health protocols. Samtang, gipaubos na sa training ang pipila ka mga sakop sa City Toda o sa mga kawani sa Planning Division. Kinialang sa ipagayong survey sa gidaghanon o unsang klase sa mga sakinan ang magagian sa dakbayan sa Talisay ug ang ilang padulngan. Kabahin kini sa plano sa kagamhanan sa pagpalambo sa sektor sa transportasyon. Kay nakita man nato nga magkadagan, magkasaka ang mga tuig, magkasakasad ang paglambo sa usa ka syudad, mo na nga mosunod sad ang ato ang public transport. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si February Dumabok. Balitang Bisdak.